Patang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility posible mamahimong bagyo sulod sa 48 ka oras ug panganlan kini og Bagyong Hana. Samtang, mga kapuso, duha ngadto sa upat pa ka mga bagyo ang napanlantawang musod sa nasod ning buwan lang sa Agosto. Ug alang sa dugang weather update, ani si Van Singson, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Maayong hapon sa tanan, mao kini ato ang pinakauling kahimtang karon sa panahon. Nakalandfall na sa southern portion sa China ang bagyong si Wipha na kani siya naani siya ron sa gawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Ug kani siya si Tropical Storm Wipha kay mao ni siya nakapakusog karon sa atong hanging habagat. Nga mao ni siya nakaapekto karon dinhi ron sa western portion sa Luzon. Samtang naa sa gibantayan karon nga low pressure area, kani nahimutang ni siya karon sa may 1,050 kilometer east sa southern Luzon. Kani siya nga low pressure area, ang iyang trough mao ni siya nakadala og mga pagdag-om, mga pag-ulan, panugdog og kilat dinhi ron sa Metro Cebu ug uban pang dapit sa Visayas. Kani siya nga low pressure area, ato ning base sa atong mga initial data, kay dili ni siya makalandfall sa Philippine landmass ug magpalayo ra pud gihapon ni siya pagawas dito sa dagat, sa pagawas sa atong Philippine Area of Responsibility. Para ugma nga ato ang panahon, makasinati tag ugma ug inig ka weekend, makasinati tag mostly cloudy to cloudy nga panahon. Ug ang atong temperatura dinhi is mo range siya from 25 to 31 degrees Celsius, sa Bohol 24 to 30 degrees Celsius, apil na po na sa Dumaguete nga 24 to 30 degrees Celsius. Dito sa Tacloban 25 to 31 degrees Celsius, sa Maasin 24 to 30 degrees Celsius, sa Borongan 24 to 30, apil na pod na ang Catbalogan nga 24 to 30 degrees Celsius. Ug ang atong adlaw kay mosilang ugma inig alas 5:33 sa buntag. Ug para sa mga dugang updates, pwede natong i-check ang atong social media accounts ug pwede pud natong i-check ang atong website na bagong.pagasa.dost.gov.ph. Ug dinha na lang kutob, mao ko na nga ato ang mga latest weather update. Gikan dinhi ron sa Pag-asa Visayas, dinhi sa Mactan, ako si Vine Singson. Maayong hapon.